Ayusa, nakasuway na ba magluto og manok nga takluban ra sa lata ikahuman dabdaban? Di pud matabas-tabas, purting pagkaayusa. Mura pud og ina sa lugluto, grabe pagkasaktuha ra. Buang baba sa mga singgawong, wa na daghang pasundayag. Di na punta. Sugdan na nato. Magunting sa taning plain nga scene para himuon na tong lata. Atora ni purma-purmahon og lata sa biskwit. Og sunon man gani ninyong video ha. Mas labing maayo og nanamoy lata daan nga dako katong sulanan sa biskwit. Pero og wala, aw maglingin ra mog ingon ani. Nya atora pud na siyang guntingan para itakob. Aw purting pagkaayusa na natay magamit. Magpalit dayon tadag usa ka buktibok nga manok para tuang takloban sa tong binuhat nga lata. Mangita dayon tag atuang kadabdaban. Ari ta diri kay dako og hawan. Andaman na tanadag mga kahoy para tuang idabdab. Nindot sa ning klasiha sa pagkaluto kay wala ta makahibaw og naluto ba og wa. Mag-ugsok na tadag sanghan nga kahoy para tuang katuhugan sa tuang manok. Ato na siyang gituyo sanghan nga kahoy atong gigamit para dili malahos og kahog atuang manok sa yuta. Gisabinan pud na dag marinate sa usa ka singgaw nga atuang manok para mununot jud ang lasa sa kaunuran ba. Ato sa ni hugasan atong giugsok nga kahoy para mawagtang ang mga babaho. Adera, pagkahuman ato na ng tuhugon atong manok sa tuang giugsok. Aw ana ra na siya di na siya malahos sa ubos. Pagkahuman ato na siyang butangan og mga materialis ang ilawom, pero ato sa nabuyukan og magic lami ang ilawom. Paslakan na nato aning kogon para manapang pahumot-humot sa ilawom. Pagkahuman ato na ng gapuso ng paa para dili makabuhi. Pagkahuman ato na ng takluban, ato sa nikuhaw ng bato kay nakabangil. Hinanglan jud dili makasud ang kayo sa ilawom. Ang iharang kainit ang makaluto ba. Aw mo na siya pormada. Ato na dihang takluban. Okay, goods. Mo sa bibingka nga manok. Ato na siyang tuyukan og mga kahoy. Dayon ato na ng dabdaban. Sa pagdabdab po nimo ani, kailangan po nimo adjuston ng kayo para dili kayo init, para dili mahat og kaluto ba. Basi nig-ukab po nimo, nauling na. Nindot sa ning ingon ani pagkaluto kay mabuot ra siya sa kainit sa ilawom ba. Mao ra to siya makadag paluto. Di sa na siya mahitabo nga manuhusan, kay ang kayo naraman sa gawas. Imuha na siya nga naman namon og pahinay ang kayo para pud ana trayhang kainit sa ilawom ba. Ato po na siya gitayman diha para mahibaw-an natog naluto na ba. Nindot kini pagkaluto dabdaban ra nimo siya, dili kay bagar ang muluto. May lang guys. Og after pila ka oras, diara ato na ni ukbo na tong gitakob. Tarang. Diara, the moment of truth, naluto ba ka ni? Di fireball. Di ana dong. Uy, balista. Di ka na, inaluto na. Gamay Aw lang. Asos di pun matabas-tabas, mura ra pug asal, grabe pagkaayusa, sakto ra kayo sa pagkaluto, wa na daghang pasundayag, ato na siyang ibton. Di pun mayano kay crispy dapit iyang panit sa pitso. Utol. Kalita. Wah, nakulbot mo. Tuwas ka humok wah. Wala ko. Wala ka kita gilaw. Paig na. Daw na pako na, uli na. Wala ka kita gilaw bay. Paig na. Juicy kayo. Matik ato na nang iplastar sa tuwang hukaran, grabe pagkalami sa panito, na aksyon ug crispy, wa na daghang pasundayag, ato na ni hukaron atong kanon nga mais. Abay ng kaliro. Grabe na. Grabe na gusla Utang. Dios, oh Dios. Okay daw, wa na daghang pasundayag, unsa pa tong hiwat, tukbon sa tani, ohla, habhab. Oh, habab. Habab. Asin daw. Dawi of cooking. Dawi of cooking. May apple bula ka. Perfect na ito pagkaluto. Namaw na. Kapasta na ito. Sana gyud mahinggaw. Tingnan nyo na yung luto. Kawa na ano. Ano to? Challenge ko. Hindi na ito makita. Ya. Yo. Tong ko to tayo pa to. Tong kon bang. Bau masih kau. Abam. Ya. Labre. Jauh. Spipan tu.
Suwayan ninyo na ya. Ano na? Ano agad? Nag-joke be. Tukang. Grabe ah. Naman pag. Kami agad. May mga singgaw ah. Nakakap na. Taon na naman na. Unaw. Grabe. Haplos eh. Thank you Lord. Oops, ay sa mga singgaw ato sa palailan nyo ang atong ikalingaw nga duwa. Mao ni ang PH Ras. Sa pag-register ni mga singgaw, i-click na nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register, pinapalay mo ng mga singgaw. Yung pagkahuman, ang pag-cash in na ni mga singgaw, through GCash ra. Di po ka maburing ni mga singgaw, kaya daghang kapilian nga duwa. So ato pinaka-paborito dira mga singgaw, kaning Super Ace. Kaning mga singgaw Super Ace. Pag abot ninyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinaka-paborito nga duwa mga singgaw kay kusog kanimo hatag. So dira. So ikaw mo rin bahala din mga singgaw og pila yung ibit kita. Atong dako-dakuan og pusta mga singgaw. 200. So dira spinta. 1. King, si Tujis largo. Usban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So dara. Gatog. King. Lah, kamay. 3 mil largo. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga singyaw. 4 mil na. Kamay na uga. 5 mil dos. 5 mil na mga singyaw. 5 mil na. Sige po. 720. Puni bigid. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw nakadaog-taog pila 6,000. Grabe pa kaning duta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section pag register na PH Ras.